Uy, kinsa man na? Nagdit yun. Ukuyo na ko, be. Kini. Kailan mo ko, ani? Kailan jud ko? Murag ako maning anak. Ang tao na ko, be, sa dool, be. Ug ako ba yun anak? Impas yun mo ron. Ito yung papa ba? Anong di man kayo sa sito kayong papa ba? Lain jud kay siya batasan. Anong di man to gasugot siya nga laag raman ka? Grabe gini yung papa gini. Ang lagot ka ng papa ba? Lami kay sus. Napay yang naong lagi nga sus mi agayo kumut-kumuton ay. Pa, can I ask for Uy, unsa man na? what me project with my classmates? Sige, kailangan ka kay trabaho. And it's a little bit of time lang. I will back here at 5 p.m. O sige. Sugot ko mulaag ka ha. Pero muli kag sayo. O sige, lakam na. May pa mag-email. Smash them! All troops deployed! Another experiment begins. Life is a thrill. Tayo ulag na pug kaayo. Kita kong signal ani be. Hasa ga na yung signal ani. Atak. Di jud ko ka-atak be. Kita sa kong signal be. Ah, dito. Kusog signal dito. Dugay bagito akong kuya ba? Dugay guys siya karon oh. Nagkaroon pa na siya maliit nung panahon na ba? Sige na mig-date dire bro. Karon pag nadugayan siya bonsa kay tabuan ko ba? Pagit siya oh. Dugay bagito niya ba? Excited na kayo nga kita mi kay nakag yung direng nga kuno hinhangin kayo. Dami kay diugan sa mga tingog ko ng mga bugnaw po ba. One eternity later. Uy, ano? Nalagi doon. Pinindan kung pinaabot na pihanaw. Ikaw pag iniabot ba? Tapos mekanik ka niya lagi doon. Hi, Vance. Uy, Ban, ano ka lagi ka, Ban? Ganun na ako paabot sa iyong baduhan ako kauros ka paabot sa imo. Suga si Papa. Huwag kayong itugtan. Tapos may kikilit rin. Sila sa tuloy kay. May dali kay hangin ba? Vance ka nang nag-ano jud ko ba kay nakoy tuyo sa imo na ako'y I'll just want to tell you something. Kung sakit sa malay. Kinsa tong babae na imong gilaykan katubi tong gwapa kayo to sexy. Is that girl? Ay, sus, ay, nagsisilos ato. Good, kaya ako rin ito igagaw. Igagaw rin ako ito, good. Mutong ako itong gisang hartan para makakuan po siya ba nga. Kakuan po ko sa iya, yung Facebook. Ay, sus, nagsisilos siya, good. Ito bali-bali ato ko. Ikaw na mo, good, ang pan, good. Love na ako, good. Lagi nung sana na kada sa akong dughan. Wiped out. Kinsa man na? Nagdit yun. Ukuyo na ko, be.
ning anak. Ang tao na ko be sa duol be, ug ako ba gyud ning anak. Impas jud mo ron. Ito yung papa ba? Anong di man kayo sa ito kayong papa ba? Lain jud kay siya batasan. Anong di mo ito gasugod siya nga? Laag raman ka. Grabe, ganyan papa, ganyan ang lahat ng papa ba? Alam mo kay, sus, apa yung naong lagi nga, sus, miya kayo kumut-kumuton eh. Sus, gusto ko ito gana sa good. Ang lagot kasi, gusto lagi na ako pinangga lagi, sus. Gana siya na ako nagipulata ba? Sus, lagi. Pugong lagi ko kung gibati ba, kaya pinangga kay kanako gid. Di ko ginahas yung papa, kay grabe ka ba kinaiya ba? Grabe ginawa ka, suko sa papa ba, kay pilitan kayo. Kaya ka suko. Sus, kapag pugungan lagi na ako. Sus, kapugong-pugong lagi akong papa ba, kay sus, makatilaw gina sa akong pobre pa, bati pa gina, sumpagong gina ko yung papa gid ba. Sus, hindi makayas mo ni Pacquiao, Bruce Lee! Uy, Bans, ama ka ba? Uy, ba? Bruce Lee!